Kasibya TV. So atong i-welcome ang tanan nato nga mga tigpaminaw, paabot gamay kay padong pa ni sila mosod sa atong live streaming karong mga higayuna. Minus June Perez gihapon taning adlong Biyernes sa June Perez Y Caparis apan ako yung makauban ato ning humanon gyud hangtod alas 10 karong buntag mga kasibya. Kini yung ubos nga alagad Angie Saniel. Sa mga musunod nga semana, posible makauban na balik si June Perez. Di mo mag-goal sa mga nangita ni June Perez mga kasibya. And mo-check og attendance daan sa mga naminaw nato si Ma'am Angela San Juan. Good morning everybody. Good morning sa tanan nato nga mga tigpaminaw karon bisag asa man mo nga bahin ning Sugbo ning Pilipinas og tibuok kalibutan man mga kasibya. Maabot mo namo dinhi sa Sibya TV. Okay? Unahon na to magkasibya ang update kalabot gihapon sa bagyo nga Auring. Tungod kay kini posible gyud nga maka-apekto o moagi dinhi sa ato sa Sugbo, particularly dito sa Northern Cebu ug sa Metro Cebu nga may gipangandaman gyud sa nagkadaiya nato ni nga local disaster teams, city disaster ug provincial disaster risk reduction and management office mga kasibya. Kagahapong adlaw ato man tong gipabati ang pre-disaster assessment ug preparation nga gihimo sa mga tinugyanan ni sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipaabot nga karong adlaw makasibya lain na sang tigom ang ipahigayon ni sa PDRMO ubos sa Cebu Province. Mga dayon ning alas 10 karong buntag. So hopefully kung mag-live sila makasibya ato nang ipabati din sa atong tulumanon. If dili gani ato ang pangitag pamaaging atong ma-re-echo mapahibaw nato ninyo kung unsay nahitabo nga resulta sa ilang pagpahigayon sa maong nga meeting. This is very important. Ilabi na nga kuanan ni siya preparasyon alang sa posibleng nga pag-epekto sa bagyo dinhi sa ato sa Sugbo. Paabot man gud nga posibleng sa Friday sa correction sa Sunday makasibya makasinati na gyud tag pag-uwan, makasinati og epekto nga direkta na gyud sa bagyo kita dinhi sa Metro ug sa Northern Cebu. Sa pagkakaron, alas 9 pa man sa kabuntagon, ang mo-take effect is kini pang Severe Weather Bulletin number 5, gikan sa Pag-asa mga kasibya. So, base sa maong statement, gikan sa maong update, gikan sa Pag-asa, stationary pa man gud, almost stationary, wa pa gyud kaayo siya movement, kining mao nga bagyo nga Auring. So nagpabilin pa ni sa kadagatan dito sa Mindanao mga kasibya and naay puruhan nga kung magpabilin gyud nga ingon ani ang iyang movement nearly wala gyud klaro nga movement, magdugay pa siya up to 5 days dinhi sa ato sa Philippine Area of Responsibility, and it would mean mas taas nga higayon nga makasinati ilabi na gyud ta sa pag-uwan ug ang pag-uwan kontra gyud kaayo ni nato karon no. Gawa sa pandemic, we know nga ang nagkadaiyang areas nato dinhi sa Philippines, ilabi na gyud dinhi sa ato sa Central Visayas, doon na gyud mga lugar nga grabe kaayong bahaon. Kung kabantay mo dinhi sa Cebu, gani nahisgutan to kagahapon sa PDRMO nga katong pre-disaster meeting ko nakadungog mo kauban ng ubang government agencies, usa silang gipangandaman kanang Tuburan area, Danao, kana Carmen, tungod kay doon na naman gud ni history nga nakasinati gyud sa grabe nga pagbaha, pagtaas dayon sa level sa tubig bisan gay pag-uwan samot na katong mga higayon nga nakasinati ta og bagyo. However dinhi sa Southern Cebu, I know kahibaw man gyud ta kun asa ta nagpuyo, kahibaw taas ang mga dapita, ang delikado kaayo kun doon na gyud makatalagman makasibya. For Southern Cebu, ato jud nang ma-identify kung history lang atong balikan o basihan makasibya diri sa Ronda area, dihang dapit sa Barili, sa pani Badyan, those areas nga delikado sa pagtaas sa level sa tubig. Even Car Cebu nga katong perting uwan gyud nato sa nakalabay nga makatuigan is a reminder alang nato nga magbinantayon gyud ta mga kasibya, because dili man gud ni siya ingon nga kun ay bagyo ron lahi siya track, lahi ang epekto sa usa ka lugar since naay uban nga mga identified na daan nga prone gyud siya sa pag-uwan. So kung dunay kusog nga bunok sa uwan,
perte mo grabe gyud ato ang pagtaas sa level sa tubig. Kay hinumdum ko back in December man siguro to makasibya katong pertisang uwan nato kahinumdum ko sa Argao kana among dapit katong sigog report ni Jun Perez nga dili gid kay na siya bahaon but katong naay gikan sa mga 6 AM up to 12 noon nga way hunong ang pag-uwan bisan namong lugar nga dili gid kay na dahil mataas ang level sa tubig makasibya nagbaha gyud. And unsa na lang itong mga lugar nga gamayng uwan, mataas dayon ang level sa tubig. So usa ni sa ato agyod nga pangandaman ilabi na with the movement of bagyong Auring nga hinay gid kay siya. Hinay up to stationary level as of this time. For Metro Cebu, hibaw na tadaan, downtown area, grabe ng bahaon. Metro Cebu, unsa pa? Ang Talisay, di ba? Napoy areas diha nga grabe pod ang masinati nga pagbaha dayon and kuan gyud ato aning pangandaman and for so long nakita nato nga nindot no nga ang pre-disaster nga mga assessments gihimo na sama karon nga mo'y gihimo sa Cebu City ang Cebu City government ni isa dayon sa blue alert ang Cebu province mao sa ilahang tinguha mga kasibya nga naa sila'y blue alert for disaster aron nga prepared sila anytime mga kasibya. So ato ni masabtan pa karon kanang mao nga mga deklarasyon kalabot ni sa bagyo nga Auring. But for now, doon na mga patak-patak nga mga pag-uwan matag karon og unya mga kasibya apan dili pa kayo ta angay nga mabalaka but we have to be prepared. Kaning blue alert is mo ni siya second stage na of alert mga kasibya, di ba? Kung ayun kag threat, especially kining mga emergency, more on kuan na ni, mas gi-level up nga preparation mga kasibya aron nga makapangandam gyud ta sa posibleng bisag unsang matang sa katalagman. Ani daw ta sa mga messages sayo karong punta gikan sa atong mga tigpaminaw. Good morning ni Ma'am Angela San Juan, si Ma'am Edith Tan, naminaw pod nato ron. Irene Velbar, Ma'am Sana Molina, good morning. Si Ma'am Jenjen Umpad, naminaw pod nato from Consolacion. Si Ma'am Norma Batubalonos from Lahog, naminaw sa Jun Perez Y. Capares. Si Ma'am Edith maingon pod nga kana kuyaw ang landslide sa Carmen. Tinuod na ma'am daghan kay mga areas dinhi sa ato sa Cebu province kung makasinati lang gyud ta ba og kaning long term nga pag-uwan mo ni gikabalak-an nato ani nga bagyo kay kung tan-aw nato di pa siya ingon ana kakusog apan ang pag-uwan nga iyang dala mao ni ang ato ang gikabalak-an pag-ayo mga kasibya. Si Ma'am Bibing Marata sa Leluan kusog hangin dinhi sa Yati landong sad kuno ang kahimtang sa panahon mga kasibya. Si Sir Federico sa Wamoto Payot Jr. nagpaminaw sad karon sa atong tulumanon dinhi sa Sibya TV. Mobalik lang ko magkasibya sa update sa bagyong Auring. Kahibaw naman gyud ta aning tanan ako lang sublion aron mas masabtan sa uban nato makasibya earlier na atay gihatag ninyo nga update gipabati gito nato sa balita sa alas 7 as of 5 AM or 4 AM gyud itong update sa Pag-asa hangtod pa na siya sa alas 11. So kung doon na may changes pananglitan ang bagyo mga kasibya ganiha is stationary pa man siya pero kung doon na may movement as of 8 AM reflect na siya dayon karong alas 11 nga update gikan sa Pag-asa. So mo na siya ato nga mapaabot. So kani karon nga nagsige taghatag ninyo kung kabantay mo sa ato apod nga Sibya TV do na tay gibutang diha mga kasibya nga sa tawag ani mga pahibaw kalabot og update kalabot sa bagyong Auring again as of kuana siya as of kaganang buntag hangtod sa 11 AM. So una ani nga kining mao nga bagyo na sigpatan 595 kilometers east-southeast sa hinatuan Surigao del Sur. Sa pagkakaroon ang gikusgo niya naa sa 75 kilometers per hour, ang iyang pag-unos 90 kilometers per hour og ang apektado pa karon nga areas but dili gyud directly affected of course or Eastern Visayas og ang tibuok Mindanao kay extension pa na siya sa mao nga bagyong Auring
mga kasibiya. Pero kinahanglan gyud ta nga kuan mag-andam kalabot sa niini. Si Sir Kimber Niner, naminaw nato karon, good morning. Sir Wilson Herrera, Doming Cabando from Dumlog sa Talisay. Si Sir Danny Canales niingon, good morning Ma'am Angie. Wala ko ni bagyo nga makapugong sa gugma. Agoy, marag wala gyud sir. Apan kinahanglan pangandaman lang pud ang bagyo kay ang bagyo lupig pang gugma sa giingon pa nila. Kung moabot pud ang bagyo, mga kasibiya kun dili ta andam, Sir Danny, i-relate ba? Para gugma, maapi gyud ta anang dihang dapita. Sir Wilson Boris Herrera from Guba sa Dakbayan sa Sugbo nagpaminaw karon sa Sibia TV. Ay mo kabalaka every now and then muhatag tag mga latest updates kalabot sa mao nga bagyo mga kasibiya. Dinhina sa Sibia TV. Ang uban pod nga mga LGU do na sila mga pahibaw related sa bagyo mga kasibiya. Ang kining mahatag na kuunan ninyo is kining mga updates gikan sa LGU nga mabasa dayon nako ang ilahang nga mga updates sa ilang dapit. Wait, ang nakita pa nako dinhi una gyud ni amo kay syempre nag-follow man ko dito sa Argao, bisan sa Argao sa Southern Cebu, doon na po sila preparasyon nga gihimo. Giawhag ni Mayor Alan Cisaldo ang tanang Argawanon nga mangandam sa pag-abot sa bagyong Auring. Gipalihok na ni Mayor Cisaldo ang mga opisyal ug kawani sa lungsod sa Argao aron buhaton ang gikinahanglan nga mga pagpangandam. Ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga lungsod gipanguluhan sa tong higala ni si Sir Kent Arizon nangandam na usab alang ni ining maong katalagman. Sa pagkakaron di pa kayo kusog ang kusog-kuso sa hangin apan posible nga makusog pa kini samtang nagkaduol sa yuta ug hayan magdasab ni og kusog nga uwan si bagyo nga Auring. So ako daan sa mong dapit kahibaw na ko unsang areas ang prone sa pagbaha mo na sila possible nga pabakwiton mga kasibya. But during the pre-disaster assessment kagahapon sa PDRMO, nga atong gipabati din ni sa Sibia TV, hopefully naminaw mo ato. Nagisgot na to sila about the preemptive evacuation o preemptive measures. Kuan ko, malipay ko sa growth ba sa ato ang disaster preparedness over time. Kahibaw ko dili gyud lalim. Gikan kani adto nga ako bisag bata pa siguro ko, bisag itong college ko, maminaw mo kog balita o maminaw ko og update ka na sa radyo ug sa TV, DYAB kani adto. Tinuod ni habi sa estudyante ko kay gipadalan jud ko radyo sa akong papa sa una. So makapaminaw ko and ang mga disaster teams nato nakabantay ko dili gud ingon anak ka grabe ka updated matag karon og unya. But over time, ilabi na gyud ato mga panahon katulaging sige balik-balik na ko dinhi ang Yolanda is an eye opener. After ato is kuan na, abtik na kaayo ang gihimo nilang preparasyon. So, walay kolor ang disaster preparedness. Ug unta mo ni siya mo pasolabi over time. Kay kun kahinumdum mo, gikan sa Yolanda nga marag big devastation kaayo to mga kasibya. Ug mausod do ang shift sa kuan, sa leadership atong tan-awon dinhi sa ato sa Sugbo, sa Cebu Province. Si Sir Neil Sanchez, kasamtangan karon nga nango diha sa PDRMO, siya man toy disaster head sad gyud prior sa katong devastation na sa Yolanda mga kasibya. During katong Tomas Aquinas, napatuylain nga katalagman, katong linog, hangtod naabot sa Yolanda, hangtod si Sir Neil, bago pa ko ato sa media, nakadesisyon to siya nga mo-resign po to sa iya nga pwesto from Governor Gwen's time kaniadto, ni shift to Governor Davide that time. Then ang nipuli ni Sir Neil is si Baltasar Tribunalo Jr. Familiar kanyo ang pangan kay mo to sige update sad nato kaniadto. Then karon nibalik na sad sa pwesto si Sir Neil Sanchez human sa pagbiya na sad ni Mr. Tribunalo. But nakita nako ang continuity karon ilabi na sa pag-shift ngadto nila. Doon ay gud sila tabang sa usag-usa. From Sir Neil sa una nga naay mga team, naman jud mga nahabilin gud ato nga mga personnel sad nila no nga anad kaayo especially on response because knowing Sir Sanchez kuan siya mao gina yung forte no on the field, more on the disaster unsay mga buhaton diha dayon
samtang si Mr. Tribunalo during his time nakabantay sad ko nila nga ang ilaha pong strength is more on the pre-disaster nga preparation, mitigation, mao gyud na iyang punto kay wala man tay igo pa no nga strength when it comes to response. Nagsig training pero dili pa gyud ingon ana ka andam og ka fit ang ato ang kahimtang karon sa disaster response. So, aron dili ta mo abot sa punto nga kinahanglan nato mo responde, anhita sa prevention, anhita sa mitigation. Og bisan ako isip reporter may nakatunan gyud nako over time kasi sa kadaghan man pod oroy nga makatalagban nga mi abot dinhi sa ato sa Sugbo. And nakita nako during that time, balik ka na to napata sa panahon ni Tribunalo, nagsigi sila nag-identify sa mga hazards kato naghimo pod sila pamaagi nga muhimog preparation og I think ang the best pod nga nabuhat ato is kining sa pag-train gyud sa mga personnel per local government unit and the reclustering of our mga disaster teams. Naatay Southern, naatay Northern, naatay Central Cebu nga kung ang usa ka LGU in town luoy kay lang sitwasyon, for example, Carmen, ang ilang local disaster team didto dili na nila makaya kining maong problema pananglitan. Ang mga kaubanan nila sa Northern Cebu cluster, syempre ang duol nilang LGU, maoy upadapod og team nga motabang nila. And sa una man gud, murag kinahanglan pa gani og mananghid, kinahanglan nga motapa through this reclustering sa federation sa mga local disaster teams. Nakita nga automatic na siya when an LGU panitan kami sa Argao, problemado kaayo sa response, automatic ang Cebu nga, ang Dumaguete, ang Alcoy, mutabang dayon sila mga Kasibiya. Because apil na sa ilahang nasabutan sa bylaws nila, sa ilahang federation sa mga disaster team. So, muna siya na-workout over time. And karon sa pagbalik po ni Mr. Sanchez diha sa disaster team, nakita nato nga, nag-abot na gani ang response and also the pre-disaster nga kanang preparedness, preparation, and mitigation. But dili lang pag yun siya ma-perfect of course kay kahibaw ta wala mo siya color ang disaster pero naasad gihapoy sa uban nga LGU kaning nato ihimakak kay makita man gyud nato nga may mga natangtang gyud, may mga bag-ong gipasod sa ilaha nga mga disaster teams and then sayang ba nga kaniadto naa na to yung mga personnel, mga tao gyud nga na train na jud to sila og kadaghan napadana gyud to sila sa mga disaster Olympics. Maybe kana wa kanyo nahibaw-an na atay mga pipila ka mga reports about this. Ako mo gud medyo close to my heart kayo ang disaster because it's one thing nga di na ko ganahan mahitabo dinhi sa ato ang Makasibya. Marag akong fear pod of disaster kini mga pagbaha, kana tsunami hadlo kay kuana. Ganahan ko nga mas aware ta, mas prepared ta aron malikayan ang effect ana niya. So sa katuna ko sa DYAB kung kabantay mo magsige gyud taghatag ninyo og mas klaro gani nga kuan hulagway sa unsa man jud ang disaster preparedness and disaster response. So malipay gyud ko ato kay naa sila mga Olympics nga buhaton mag-abot ang mga kuan personnel from lain-lain nga LGU na pagatigikan sa uban pang mga probinsya, mga Kasibya, and really nice, really empowering. And kana taliwa sa imperfection hinuon sa disaster offices, so bisan sa mga LGU, kay doon na lagi mga trained na unta to, gitaktak, nagipulilain, wala kay igong kahibaw, but hopefully, puhon-puhon, maon siya mapadayon sa tanan na nga local government units. Unta sad no, naatay mga permanent positions, lisod man ni siya, proseso gid ni ang tanan, but maaksyonan unta sa mga LGU ba, nga nadyo mga, klaro nga, og regular nga mga posisyon alang anang maong mga buhatan nga numan lisod kaayo nga every year or every management lain na pud nga leadership pulihan na sad mga Kasibya ang personnel, and to think ang meticulous nga agian nila no nga training kay di makamutan oras kalangitan kay baw na kasi mabuhaton sa pagresponde bisan ginana kay theory lahi na gyud na kun naa ka actual nga hitabo. So experience wise makatabang gyud na alang nila, but then when nahitabo lagi karon mapulihan mabalik, and naa gyud ang fear
fear nga matangtang ka gikan sa imong nga pwesto because walay dili ka regular diha mga kasibiya. And mo na gikabalakan bisan sa across the whole province of Cebu and even provinces and even other areas dinhi gyud sa Pilipinas. Unta seryosohon nato ni ang pag tinuoray gani nga pag-andam because ang Philippines long before Yolanda kahibaw man ta nga ang atong nasod is bisitahonon gid kaayo og bagyo mga kasibiya. Ang ato ang lugar mao gyud ni siya kusukusuhon og bisag unsa nga katalagman. So that in itself will make our number one our legislators to make programs to give more budget alang pod niini and sa ato ang mga executive mga chief executives sa nagkadaiyang LGU nga to give attention to that. Kaya in reality, di ba sa una, matagad dira nato ka nga buhatan kung nanagi actual nga bagyo, kung nanagi pag-uwan, kung nanagi pang luwas didto. But right now is dili na. So, unta mo ni siya mo padayon, mo pasulabi, over time mga kasibiya ang ato ang pagka-alerto o ato ang pagpadayon alang ni mga kasibiya sa preparation. Di ta matug balik apan nakamata naman ta padayonon nato unsay mga nakatunan nato when it comes to preparedness o sa response pod mga kasibiya. Magamit unta na nato ang gipahigayon nga mga trainings within barangay, nasa uban nga mga asosasyon nga gitudloan niini and even private companies. Kami kaniadto sa ABS-CBN, do naman jud na kana fire drill, earthquake drill. Sa bagyo lang siguro wala, but lahi gyud siya kung iput into practice nato kaysa concept ra siya. Makaingon gyud ko nga kung ako man maratol pa ko anang nga mao nga mga higayon. So, nasayod naman tatanan din ibag-o nato. Let's also pray. Dili pod ta usapon na sa tong preparasyon nga buhaton. Lain tag pagtuo sige ngon pa nato kanunay dinhi no. But let's continue to pray for our safety. Ilabi na ani mga pag-uwan. Ako mangkon ko uwan lang daan lain na siya sa akong panghuna-huna kay ang atoa pod nga sitwasyon karon is dili man gud siya the usual sa una nga kung mag-uwan ay kabala ka mabasa ra ka pero karon mag-uwan magbaha kay namdo mo the last time katong kusog kay uwan sa Cebu City unsay porma bihas kadalanan makasibya ang Mango Square nahimo ko ng mango float komedya pa sa uban because grabe to ang pagbaha nga nasinati mga kasibian. We don't want to experience again kanang mao nga mga kasinatian. Ako jud na siyang aspeto pa nga hisgutanan mga kasibiya. 27 minutos na human ang alas 9 sa kabuntagon again you can send your comments and yung mga input sa ato ang gituki karon ilabi na sa preparasyon alang ni sa bagyo nga awring mga kasibiya. Og pwede mong mo-update na ako sa kasamtangan nga kahimtang sa inyong panahon diha. I think ganiya medyo nito ligsik to din sa tisa but nihayag-hayag na sad karong mga higayona. Mga kasibiya. So, kuan mo, kung mo message mo, pwede ba gawas yung pangan, ang iyong sitwasyon, diha, o ang inyong lugar, aron makahatag tag update sa atong mga kasibiya nga naminaw nato karong higayuna. Ilabi na, kung naamo sa Mindanao, maayo sad mapahibaw mi ninyo, kay nagsige nag-uwan karon dihang dapita, mga kasibiya. 27 minutos na human ang alas 9, sa kabuntagon. Atong mga nahibawan yun is kinimang color coding no about rainfall advisory sa pag-asa nindot na nga makasabot ta mga kasibya. Maayo sad nga makahibaw ta kalabot pod sa mga alerts especially sa National Disaster Risk Reduction and Management Office aron nga makahibaw ta unsay buot pasabot nila niini. So, kaning yellow rainfall advisory, this is a review alang natong tanan. Kahibaw ko ang uban ninyo nasayod na niini, apan i-refresh nato kay matag karon og unya magsige man pud og update ang pag-asa. So, ubos sa rainfall advisory, kung kusog ang uwan, yellow rainfall advisory ang ipatuman ni ipasaka ni mga kasibya. Mo abot ni ang pag-uwan 7.5 mm
hangtod sa 15 mm nga uwan. Sod ni sa usa ka oras ug posible nga molungtad pa ni sa sunod nga mga oras. While kining orange rainfall advisory, iisa pod ni sa mga lugar nga posibleng makasinati og 15 mm hangtod sa 30 mm nga pag-uwan, sodra ni sa usa ka oras ug posible nga doon na nagyoy pagbaha nga masinati mga kasibya. While matawag na ning emergency ang pagbunok sa uwan kung niisa na ang red rainfall advisory. Ang epekto ni ini makasibya mo ni siya kapi na sa 30 mm ang uwan, sud ni sa usa ka oras o posibleng moabot pag ni sa 3 ka oras nga kusog ang pag-uwan ngadto na pod sa 65 mm. So mao na iisa nga mga rainfall advisories sa Pag-asa. So magbantay na lang ta. So it's a yellow, orange, then red. Kung medyo makalimot kaayo ta, ato lang basihan ang basihan lang nato ang shade. Limtanan nun di ko sa meaning. Sa ko ang shade. Yellow is, man siya lighter, mas brighter ang orange, hayag na gid ang puwa. So kung yellow is, pa na siya, manageable pang uwan, kusog na kung mag-orange, kani emergency, delikado na gyud kung red na ang rainfall advisory. So muna lang na atong tan-awon. I hope nag-follow pod mo sa DOST Pag-asa aron makita ninyo diha ang mga updates sab nila mga kasibya kalabot sa bagyo. Di lang karon sa oring apan sa mosunod pa ni nga mga possible nga mga katalagman. Again, wala ta nag-ampuana apan mahitabo gyud na nato. Musod man jud na dinhi paingon sa ato sa Pilipinas mga kasibya. 30 minutos na human ang alas 9 sa kabuntago. Naminaw sad nato karong mga higayuna sila i-greet nato si Ma'am Edith Tan Maingon, andam og kandila, uling og lampara. Ma'am Cristita Saraom, naminaw from Banawa. Si Sir Renato Bagyo, good morning. Dolores Aguhar, good morning Miss Angie. Naura ko nakasulod. Thank you always there sa Via TV. Salamat sa ninyo ma'am ug sir sa padanyong pagpaminaw ug pagsuporta namo. O kanya Amlek Zain, good morning. Mario Kabagnot, mayong buntag. Si Lita Batiola, nagpaminaw sad nato karong higayon na Estrella Del Mar, good morning Miss Angie. Wala ako may nilihok ma'am. Kusog ang hangin diri sa I think Balamban pero wa ko nay pag-uwan. So ni huros ng hangin dito Balamban, matod pa Ma'am Estrella Del Mar. Si Ma'am Georgie Teves nagpaminaw sad nato ron sa cellphone ni Ma'am kay same sa FB ug YouTube. Okay? Good morning, murag sunshine man kayo ni si Sir Cedric Lucero. Salamat kani kanunan naminaw gyud nato sukad pa sa DYAB. Naminaw pod nato si Ma'am Tata Sel Malinaw Bugtay. Good morning ug welcome sa June Perez Y Caparis minus June Perez karong buntaga mga kasibya. Nagisgot ng uban nato kagani nga tigpaminaw when it comes to preparedness. So kahibaw naman ta sa mga alert rainfall advisory codes, yellow, orange ug puwa mga kasibya. Kaning atong hisgutan karon is also a reminder gihapon kanatong tanan alang pod gihapon sa alang gihapon sa bagyo. Atong hisgutan pagbalik kung nagsubay mo namo kani adto sa DYAB, makahinumdom mo ako di ko kalimot. Intern pa ko ato nga naami tawag ani kanang audio message PSA, Public Service Advisory nga about emergency kit. Unsay naa sa emergency kit? Oh, familiar siguro mo ana. Ug wala tong balikan og hisgot karong buntag. Nasayod ta kalabot sa emergency kit or emergency bags. However, wa gyud ta nagandam. Pila man ko na ninyo bisan naminaw nato dinhi karon kapin 50 natong mga listeners at this time ang naagyoy aktual na emergency kit or bag diha sa inyong balay. Sige daw. Nyaing na ko ninyo unsay sod sa inyo nga mga emergency bag. I for one is kahibaw gid ko about ani, of course kay kita may sigihimo ato og mga pahinumdom sa katawhan nato higayon nga nagandam sad ko sa balay pero dili ko consistent. Honest ko ana. Karon dinhi sa amo wala ko emergency bag. But actually ang emergency bag is andamo nato di lang gid panahon lang
sa bagyo o katalagman apan kanunay nga naa mga kasibya, kanunay siya nga ready. Because ang emergency sa gingon pa nato di pag-ingon, di ba? Pabita importante nga naatay mga tawag ani mga first aid kit sa mga travelers. Inana basad mo, ako magdadyo ka ng alcohol, betadine, band-aid, kana lang cotton, okay na kayo na simba ko kung naay mga hitabo ba along the way. So sa Baguio pod, unta mo na itong tumanon nga ang atong mga emergency bags naa siya diha. Di ba kung naay mabdos, mag-andaman og bag padong panganak, naa na diha ang tanan nga kinahanglanon aron nga simba ko kon doon na emergency, mga lalak na imong pares, igdagan ninyo padong dito sa ospital, na natanan ang inyong gamit. So, mausad na siya science, gano. Mausad na siya nasa loyo sa ato ang katarungan nato sa loyo sa atong emergency bags nga. In case of emergency, nga something we do not know, na atay to the rescue, di ba? Panalitan na isunog, simba ko palayo. Mabira dayon ni imong emergency bag. Or, naay pagbaha sa maani kinahanglan dayon ng evacuation, ready ang imong emergency bag. Kay ang puruhan man gud ana if dili na andam natay mabiyaan nga mahinungdanon nga mga butang and or malangay ka, maabta na hinuon ka sa disgrasya, or mugawas lang dito sa balay wala tay nada nga mga gamit nato, mga kasibya. So mo ni angay nato nga di kayan mo nang gitudlo gid na kanunay nato ang pagpangandam og emergency bag. Pero sa di pa unta ko magsulti ani, ako pod unta tumanon ako kanunay. But definitely naagid ko sa una niya kining gamay ra lagi tag bag. Gamiton sa kaning bag oy dili sa ako butangan og mga gamit pastilan. Alas 9:35 naminausad nato si Norman Dawa from Isla sa Bantayan. Si Ma'am Estrella Del Mar, ingon siya nga Talamban dili Balamban, okay. Talamban siya. Hangin daw didto, padong natingali ni mo ulan, apan niinit gamay ni hayag-hayag kami dinistisa sa southern part sa Cebu City karong higayuna. Si Ma'am Bibing Maratas, ingon siya, ako miss, tubig importante para inom og luto. So anhita, balikan nato unsa may naa sa emergency bag sa nga gitudlo ka nato sa National Disaster Risk Reduction and Management Office. Malingaw gid ko ani basta mag-remind na mga kasibya kay easy to prepare pagtapo lang gid kayo ta nga mobuhat ni ining mao nga mga butang nga mga kasibya. Ilabi na kung ting-uwan mas maayo nga mangandam ta ining naay mga bagyo sama karon ni bagyong Auring. So gihulagway man to nga ang possibility is sa mosunod nga sa tawag gani sa mosunod pa man nga mga adlaw nga kita maapektuhan pag-ayo mga kasibya. So to focus karon is sa preparation. Andama inyong mga bag. Una sa tanan, kung kinahanglan tag emergency kit o emergency bag, kinahanglan na atay bag o naagid kay kit. Kaya asa nato na ibutang ang mao nga mga gamit. So how to pack our emergency kits mga kasibya. So una, andama ang module sa termino no, sturdy and durable nga mga bags. So kinahanglan nga ligon kining mao nga mga bags. Maayo if daghan siya compartment, maayo if daghan siya kasudlan, maayo if dako-dako siya aron nga mas daghan tag gamit nga mga mabutang. However, ayaw pod palabihin nga murag usa na siya nga kasako nga panahon sa emerhensiya di pug kakadagan simba ko matabunan na lang ta kunay mo collapse tungod sa kabugat sa tong gamit. So kinahanglan manageable nato siya, maybe lightweight or kung mahimo kung bugat-bugat man kanang kaya sa gibugaton sa ato ang lawas because we are thinking here of emergency in the future, di man mamahimo nga kalit-kalito nimo. So again, sturdy na ligon nga bag with good number of compartments mga kasibya. So mas maayo sad kung kuan siya waterproof, di ba? Labi na kung dunay pagbaha, kung naa lang ta or kung wala pwede ta magtigom ro mapalit in the future. Or ang uban nato kita karon natay bag magandam pud tag plastic nga murag green coat niya no nga kaigo gid sa bag kun magkinahanglan nga mogamit ta ana. So inana man ta mga Pinoy, we are very kuan man resourceful. So pwede na nato i-prepare. Wala na gyud nga sayop na but mas maayo gid if waterproof ang mao nga mga bags. Ideally, knapsack siya.
Ideally, napsak ang bag, dili in town, kuan mga kasibya, dili shoulder bag, dili pud purse, samot na no, kay murag gamay ra kay tag masud, ano, importante nga dako jud ang bag. Nako i-share ninyo nga picture. Ani aron makita ninyo. Makaingon mo unsay nindot nga porma sa bag. Dili kinahanglan nga kani nga bag ha. So kana lang daan. From Esquire na siya nga magazine. So makita ninyo, ligon siya, sturdy siya. Dagan siyang compartments, well sealed or well locked. And then ako pa nag-assume nga waterproof usab kining mao nga bag, but definitely mahal jud ang mga ligon nga mga bags ron. Maybe mga 2,000 1,000 plus up. Okay na nga mga bag. So kinahanglan gyud siya tiguman sa gyud nato. Di po nato siya mapunit ra nga bag mga kasibya. But if yun sila na okay, kung ganahan mo, then go. So mo na nindot ha, backpacks. Kay number 1, sayon siya pagbalanse ang iyang weight. Gahalag bugat siya, sayon siya pagbalanse, sayon siya pagda, and dili sa prone nga magkasangit-sangit at times of emergency, kinara siya sa imuha nga loyo, and kuan gyud masud nimo ang kinahanglan nimo nga mga gamit. Imagine kung mag-shoulder bag ka, mag-ana siguro ka no, magdagan-dagan pagawas diha sa inyo nga pinahianan. So advisable gyud ang backpacks. So sunod na kinahanglan nato nga hinumduman is ato ang mga first aid kits. Kung natay emergency kit, natay first aid kit. Kini gitudloan nato pag elementary, di ba? Naatay ka ng karton sa katol, itago lang nato sa pangan nga Lion Tiger kay mo na kanunay ato ng poston o puti nga papel or bond paper. Putangan nato nag health kit, napay uban emergency kit. So dito maglisod-lisod katong gihimo nato kaniadto, mao sa datong i-prepare. Pero kung namoy mga pouches, adara sakto kayo. Natay mga pouch. And actually daghan kog mga pouch dara. Kung hilig mo mga pouch mga kasibya niya organize mo, mas dali gyud siya. So for example kani, this is a make up pouch man. So kung may tag first aid, so nasa din hintanan nga kinahanglan. Pwede scissors, gagmay nga scissors, betadine gyud, alcohol, kung naamoy, kung masod pasad ninyo kanang gloves, pwede na diha mga kasibya, and then sa paman band-aid or plasters kung maayo na. Unsay mga possible nga tambal, ayaw mo kalimot ibutang na diha, especially kaning tambal nga kanang universal lang ihang gamit like sa hilanat, sa flu, or kung na may mga allergies, pabutang yun mo, palit pa sa diay ko. Okay. Like ako naman ko'y allergies, murag tungod ni siya sa temperatures, kung init kaayo, dagang ko rashes. So naa dyan yung mga higayon nga, makalimot tagda, wata ka pangandam sa atong kit. So ang nahitabo, maabot sa puntong hala, maglisod na kaginhawa. Di na po taganahan ana. So importante, nga naagyod tay first aid kit diha sa ato ang bag. Or mangita lang mo unsay available diha sa inyo nga balay nga inyong ibutang. Na may mga ointment, pwede na siya, capsules, if mo na inyong panginahanglan. And of course, tweezers, wipes, wet wipes, or kuan, towels, or tissue, pwede nga apil ninyo diha. Even kanang mga pantahi mga kasibya, maayo pud ni ibutang ninyo tungod makatabang gyud na in case of emergency sad. So i-apil na diha sa inyo ha nga mga kit. Nindot na karon na nagi mga baligya daan nga kit na nay sulod or ang bag in itself. So daghan ra mo magamit mga kasibya. Si Ma'am Angie Anga, niingon siya dinhi, ako kanunay andam akong tent, backpack na ay pang survival. Wow. Cook set, outdoor stove, pila ka parisan nga clothes, backpack nako, 50 liters ang kabug-aton, flashlight, and extra trapal. Wow, kanindot ni Ma'am Angie Anga, kay kompleto gid kaayo ang iyahang gamit. So kung mahimo na nato, mas maayo. Very good jud Ma'am Angie. Later
maghisgot pa ta like kanang sa tubig sa pagkaon ato pa na nga hisgutan later mga kasibya. Si Joy Arnado, good morning. Nice gyud nga well organized gyud. Hi sa daw ni Rhea, Ella, Arienza nga naminaw nato karong buntag. Lahi ra gyud ma'am if dili jud ta mag-andam kay ang tendency bisag kompleto pa siguro ta sa gamit natay first aid daan sa balay, natay pagkaon, natay tubig, natay mga important documents, pero if emergency happens, na usahay nga mayon tangas nadaman to nako wa di ay nahabilin ninyo sa lamesa. Exhibit A ako. So kinahanglan nga kuan gud ta, kinahanglan gud nga andam ta mga kasibya. Si Ma'am Bibing Maratas, di nako kalimtan ang triangular bandage sa akong emergency bag. So say bandage si Ma'am Bibing Marata. So nanatay bag, sturdy bag, nanatay first aid kit. Sunod anhita sa kani flashlight or bisag unsang lighting equipment or tools nga mamahimo natong gamiton. Cellphone maayo, however hinumdumi nga kung naay disaster na adyo puruhan nga ang signal nato mawa. So ang tendency malaubat ka ang gawas sa signal apil pud ang kuryente. So na tendency nga malaubat ka unless naakay igong amount of power bank mga kasibya. So ako okay, share na to po sa atong mga kasibya din na ako yung mga power banks like ingon ani. Power bank. Kuan ni siya. Pila man ni. 8,000 mAh. So mga balig duha ni siya ka full charge sa ako cellphone. Pero tungod nakat-on alagi ko ug tungod pud sa trabaho nato like katong reporter jud ko sige mig live sa cellphone mag-report ni lisod kay malobat mga kasibya so na ako'y powerful gud kaayo sa inyo makita pa nga power bank. So this is kuan 30,000 mAh. Maabtan kung charging lang gyud murag mabot na kog 2 days or 3 days ilabi na pagbag-o pa. So maayo nga naamoy ingon ani. Kung naamo, pwede inyong cellphone mo na lang gamiton ninyo as source of light. Di ba kani? Pwede panghayag mga kasibya. However, aron makasave gyud ta, adto ta sa old school nga pamaagi. Mag-andam ta sa ato ang mga flashlights mga kasibya. Kung wala tay flashlights, diha pwede kining mga glow sticks, glow in the dark sticks, flares, pero di na kita maglisod-lisod. Adto na lang ta sa flashlight gid mga kasibya. Daghan na kay mapalit ron bisag unsang matang sa flashlight na nagitay mga radyo nga na flashlight nga atay lain nga gibaligya diha nga well flashlight. So maayo siya nga gamit. Importante kuan siya makastay pud siya og dugay ang flashlight. Na naging mga rechargeable, napoy uban nga flashlight nga with battery. So kung emergency man, mas maayo both. Kung rechargeable siya and operated by battery, better. Pero kung dili man, kung ang inyong purpose is emergency, I believe mas maayo ang di bateriya and then mag-andam lang sad gyud mo og pares nga battery. Kay kung wala jud kuryente for a long time, napaghapon mo magamit sa suga mga kasibya. So kana flashlight kung mo anha mo mga mall or bisan gani mga hardware daghan kay matang sa flashlight. Ganahan kay ko anang gamay ra gani nga black. Nindot kay siya for camping and for emergency of course kay handy kaayo mga kasibya. Sunod is mga easy to open canned and packaged food. Pagkaon na ta mga kasibya. Unsa may sayon kay nato nga andamon, of course, ang walang kamatayang mga canned goods. Ug ang nakanindot na sa canned goods karon kay naanay mga easy open, di ba? Atong mga sardinas, di na kinahanglan og abridor. Kay lisod kay emergency na mangita pa kasi mong abridor. Good thing for those like ang mga boys hilig man jud sila magdag Swiss knife ana or kanang survival nga mga knife pang able pero naa natin mga easy open cans. Ang kini di man gid maayo ang mga process ng pagkaon og canned goods no. However during emergency sila gyud dali kay nato nga ma-prepare. Number 1 makaon diretso, ikaduha madana nato bisag asa, and then kuan gyud ang preservation pud sa pagkaon in itself is magdugay gyud ang mga canned goods, so mga sardinas, corned beef nga naa easy open,
even kining mga sausages, na pa yung mga easy open, ang spam. Mahal-mahal lang, pero easy open gihapon na ang mga kasibya. So mo atong andamon nga mga pagkaon. So daghan tag choices na actually na mga tuna, corned beef, kung ganun fruit cocktail, pwede sad. Ana gani ro yung mga baligya sad nga in sachet. So like soy sauce kung ganahan gud ka, makapalit ta in small pouches or sachet. And then ang nakanindot ron even sa kaning mga tuna products or kaning mga paella, na sila canned mga kasibya, kabantay mo, i-open mo na yung rice. Pag na-adjud tong ang whole paella is na-added do. So, kana, pwede na nato nga dalhon in case of emergency, appeal sa tong emergency bag. Pagbatang lang pog enough amount. So may enough, Angie. Good for 3 days of survival in case. Kay, after 3 days, possibly na may help, na rescue, na tabang. Di pud pwede nga baligo sa kabuwan pud imong dilata di as imong bag bas hindi nakairog mga kasibya. So kana lang 3 to 5 days nga pagkaon. Lain pa nga mga dried food nga pwede ninyo stock, like even kaning chocolates, mga chocolate bar, energy bar, granola bars, kana sila kay ang chocolate mas mahatag gud natog energy. And kuan siya, mas makasugagod nato in a day. So panitan wa jud tay pagkaon nga lain, kana hinahinayon nimo kaon aron ma-okay ang imong kondisyon mga kasibya. So pwede na nga dalhon niya. Karon daghanan jud mga sachet, mga nga food items. So dili ta angay nga pag magguol. Sunod mga kasibya is tubig. Make sure nga naatay igo nga tubig, at least a liter of water for each person. Mga kasibya. So, panitan kami karon din sa balay, upat ni. So, 4 liters of water, tag 1 liter each. Or aron di siya basbog at magtagsami, og tubig. Nya kung natay mga filtration device, kung naaman, kana mas maayo daw, aron masiguro nga luwas og limpyo ang tubig, ilabi na kung sa atong kabalhinan, di kita sure kung limpyo ba ang tubig, because we don't want another disaster to happen just because hugaw ang atong tubig, mga kasibya. So, sunod is, ako to ipakita din, kompleto naman today ko, wala na akong ibutang sa bag. Blanket, mga kasibya, di ba? Kay, kuan siya, na sila gitawag nga foil blankets or mga camping blankets nga sayon kaayo dalhon. So pwede ra nimo ibutang sa imong backpack, pwede siya mapiko. Gamay na lang kay siya, mahimo siyang square mga kasibya. It would really be helpful. And then kuan. Wait. Na ako'y easy to use, si Ma'am Bibing na minaw man nato ron. Mohimo ni siya ana nga blankets. Na aba diri. Tara. Ako'y pakita ninyo. May nang actual jud no. Natay klaro nga kuan item may pakita ninyo mga kasibya. Kadyot gamay. Na ako'y blanket lang gud mismo mga kasibya, nagubot sa loyo, na ako'y blanket diri mismo nga madala-dala gyud to nako. So una, like sa office na may time nga tulog ko sa opisina tugnaw baya. So magdadyo ko gabol. And then this one, more on kuan jud ni siya. Nindot ni siya camping, nindot sad ni siya og kanang survival. Si Ma'am Bibing Maratas, pero karon wa man na nahi si Ma'am Bibing. Ako ay model mo. Ang iyang bag. So, if inyo nang i-open mga kasibya, nani siya unlan, yan ako siya habol. Dilan ako kung kagon kay maglisod kong balik. So, nindot kayo siya actually. In case of emergency, mabira ni mo dayon o mo dayon nga magamit mga kasibya. So, appeal na siya sa babutang nato sa atong emergency bags. At nakanindot po ani karon like kani siya is handy. Pwede na mo dalhon siya mismo. Siguro ang butangan ako is plastic, maprotektahan lang, dili mauwanan no. Ilabi na kung emerhensiya is related mga kasibya sa kuan, related sa pagkukuan o pagbaha. Alas 9:53 sa kabuntagon, si Ma'am Angie Anga, mingon ang peanut butter Angie pang survival food sad na. Yes. Napod diri sa balay,
survival food, dugay po na siya mahurot. Kung pan, pwede sad kita makasibi magdataana. Just make sure nga dili siya ma-spoil. Yung saan man ni sa pagkaon, kinaingon man ta nga mas maayo nga naagid kay kanunay nga emergency bag. But make sure nga imong i-check sad ang content ni ana. Like kung himuon gyud nato nga everyday naagid tay bag on standby. I-check siya mga kasibya. Ang tambal ba nga imong gibutang dito karon sa expiry date 2023 pa. So okay pa to hangtod 2023. Ang pagkaon nimo kano sa may expiration date sa mga dilata. Basin madaot na lang hinuon to. So kauna to replace with a new one. Samot na sa tubig. Ilabi na kung potable water, dili pwede nga wa na siya puli-puli nga nagandam ka karon simba ko nakasuway ta og kalamidad nga kinahanglan jud mo bakwit November pa nya wa to ni mahilisi, of course di na maayo. So napud tay buhaton nga murag inventory sa negosyo pa pag inventory sa content ni anang mao nga bags nga ato ang hisgutan mga kasipya. Si Sir Loloy Mendoza Jr. naminaw nato. Hi Angie watching in big screen from New Jersey with love. Naay Amerikano diriji nag-askin sa kuno ng cute. Ay, kalingaw. Good morning. Good day. Sa tanan nato nga mga kasibya. Okay. So, nindot kaayo. Nindot no kay natin mga input gikan sa ato ang mga ating paminaw karon. And it reflects na kita sad nangandam gyud panahon sa emerhensiya. And sa sunod mga kasibya gikan sa pagkaon, sa tubig, sa blanket, karon importante na kaayo ang face mask. Di ta makalimot ana because human sa COVID-19 nga kinahanglan na mag-mask man gyud ta. Even kani adto bisag panahon sa emergency, importante unta natin mask because ganahan ta mo avoid of the risk of other diseases like mga airborne diseases. Kay kung mabutang ka, mada ka pananglitan sa usa ka evacuation area, evacuation site, daghan mong gud mo dito and you will not know if katong mga tawhanan na sila flu, katong uban nga mga tawo na sila lain nga sakit nga makadaot nimo. And vice versa, basin ikaw na siya kay gipamati nya kung dili ta mag face mask makatakod pud ka ngadto sa lain nga mga tawo na karon di na lisod nato ang pag-purchase unlike sa pagsugod ato sa pandemic magkamahala baya makasibya karon nagpabaratuhay na lang pud inton sila sa ilahang nga mga presyo aning mao nga face mask. So next unsay lain natong andamon mga kasibya is ang sana to? Whistle. Pito. Dili 70 pesos but pito. Whistle mga kasibya. Importante kini siya and this is very basic sa ato ang mga emergency bag. Handy kayo ni. Pwede gibutang nimo sa bag, itaad nimo sa bag or pwede sulubon lang nimo, ikwintas nimo ni siya. Ibutang sa atong emergency kits, parihan nig flashlight, importante sad kaayo. Kay mo ni siya motabang nato to give out signals. Gawa sa flashlight, pwede man nimong tuyokon makahatag ka og direction sa mga rescuers. For example, ang pito is makatabang yun, especially sa bakulang when we're trapped. May bawaan ta dayon kung dili ta visible but na-follow ang sound mga kasibya. Kung tigtan-aw mo mga daghan kaayo nga mga pelikula makatabang ni nato like sa Titanic, gamit kayo ang pito, daghan kay na. Next is ang gitawag nila nga radio ug mas maayo kining survival gani nga mga radio sa mga kasibya. Mas maayo if na jud tay radio gani nga over aron nga makapahibaw ta across sa lain-lain nga mga kuan makahatag ta og signals, makahatag tag updates sa atong himutangan. But for survival lang gyud kung pamilya lang ta, importante nga naatay radyo. Pwede again rechargeable, pwede side operated by battery, mas maayo both mga kasibya. So kinahanglan makahibaw ta sa update kay basin wa na day nagpaingon sa inyong dapit ang bagyo, maayo na. But if ever kumpiyansa na ka na dito ni usab ang direksyon sa bagyo, paingon na diha sa inyo nga dapit wala ka na updated. So importante nga na kay radio ka dunay murag na ako'y usa duha upat akong radio dinhi. Ang usa kay mobalhin-balhin lag channel. Naglibog na siguro kay wala mo gid i-EB. Pero kani dugay na ni siya, naguba na gyud siya gamay.
Naani siya kani mga kasibya, naani siya handle pang charge. I think kita na pud mo ani. Si Jun Perez nagsige gisgot ani mga kasibya kay survival jud kaayo siya nga radyo. Solar pa gani siya, solar powered. Pwede siya ma-recharge. Pwede sad siya battery. Luoy na lang gid kay ni kay grabe na ni siya kaagi. Daghan na nga sinulog og kauban sinulog iyang pagkahulog, di ba? So, and nindot po ni kay mahimo po siya nga power bank, pero mas maayo nga kung anong gyud iyang gamit is for radio lang gyud, and kung palitan mo na kay ka-charger, pwede nimo siya ituyok-tuyok mga kasibya and makasurvive ka pinaagi ani. So, importante ang radio gyud. Kay panahon sa katalagman na may possibility mawala na ang signal, di nakaka-update diha sa imuhang si tawag ani, di nakakaandam diha sa imuhang social media accounts sa Facebook pod or sa TV pod dili man na permi nga updated unlike sa radyo mga kasibya. So mo na siya nindot. And then importante sad na mo koy flashlight. Nagisgot pa ko flashlight ganiha no. Ako sa ning ipakita ninyo. Or na pa koy usa diri. Hopefully mapadi kani pang survival sad nga flashlight. Ako din ning dalan sa amo. Musiga pa ba? Dili na. Pero kani siya is di na ko kahibawon saan to ni paggamit adara di ay. Imo siyang anaon para murag mo charge sa mga kasibya. Hangtod magamit mo nimo siya nga na power. Pero kani dugay-dugay na ni I think 2 or 3 years na ni dili sa akong bag. Mao siguro nga wala na siya ni siga. Pero kung tan-ahon basin ma-okay pa ni over time mga kasibya. So nindot nga naamoy ingon ani nga mga gamit gyud panahon sa emerhensiya. So gikan sa radyo unsa pa may angay nato nga hinumduman kani additional na lang ni siya mga kasibya. Kung naatay gitawag nga mga gamit nga maayo pod especially kung ang disaster is sa tubig. Naatay mga floaters nga magamit or maghimo tag kaugalingon nato nga floaters. Kung kahinomdom mo nato school sa Mandawi City man to kato ni appeal sa competition nila ni Juberski sa Eco Patrol nila sa una nga gamit from recycled materials ihimo to nga murag boat, di ba? Do it yourself DIY. So pwede pud nga maghimo tag atong kaugalingon nga floaters like unsa man kining ma-recycle unta mga bottle, sumpay-sumpay ninyo inyong higot og straw and then magamit siya mga kasibya mo na nyo gamiton sa pagpalutaw. Pero kung natay mga hipos-hipos lang kanang murag pareha gani sa eroplano kabantay mo nga panahon sa emergency pwede na nimo siya nga kuan lang tangan og gamay nga hangin pwede ra kita ra jud mga og hangin and then magamit na nato siya during emergencies. Importante kaayo ni malingaw ko sa gi-share diri. If you've seen ko no San Andreas or 2012, nga mao ni mga recent movies nga ako pong gipang tan-aw mga kasibya from earthquake, ni karit og baha ang mga storya, flooding ug tsunami gyud ganit kasi importante nga naata ni ining mauunta nga mga equipment pod. Kung mahimo sama sa giingon ng Angie Anga nato siya portable nga stove sa kun natay mga camping stoves nga safe ra pod ug masakto pa sa atong mga bags okay kaayo na siya mga kasibya kana additional na lang kay we will not really know unsa kadugay pa ang pagpaabot nato nga mahuman ang problema kalabot na sa bagyo o sa usa ka kalamidad so mas maayo nga andam og inampingon tang tanan mga kasibya. 3 minutos na human ang alas G sa kabuntagon. Anita sa inyong mga messages. Please do message me. Mga kasibya, comment mo. And bangayo day kong pasaylo ninyong tanan kay karong taod-taod mo sayo-sayo lang kog biya. Dili po ko mabiya dayon. Alang ni sa atong tulumanon sa ang trending karon mga kasibya kay dunasad ko'y akong kaugalingon nga. Personal lang jud og mahinungdanon kaayo nga lakaw sa jud mga kasibya pan hopefully okay ra mo dili mo mangluod. Sige padayon na nato atong paghisgot basaon sa nako ang inyong messages si
Hana Bungkaras, Ma'am Hana Bungkaras na minaw sa Natorong Buntaga, Luz Pardillo, Sir Lonnie Montenegro from Kanduman. Nado sila sa Dudes Plaza, Pizza Plaza naman noon. Murag kauban sila ni Sir Carlos. Sigun sa man si Carlos o si Lonnie. Or usara ba ni siya katao? Diha sa Kanduman, mga kasibya. Good morning. Salamat kay kanunay mo naminaw sa dinhi sa atong tulumanon, mga kasibya. Ang pizza, pwede ba dalhon? Kung maka-imbento ni silag pizza nga malungtad og pila ka adlaw, murag okay ra na. Panahon sa emerhensiya. Sa pagkakaron, mga canned goods gid ang safe nato nga mada in case of emergency, mga kasibya. Atong takna sa Sibya TV alas 10:04 na sa Kabuntagon. Anhita, mangita kong update gikan sa Pag-asa. Maybe karon natay latest na update, mga kasibya. And I will also check sa disaster team sa province, mag-live baka sila. Kung mag-live sila, may ipapaminaw na nato ninyo. Kay kung dili, taod-taod ako diyong maputol atong tulumanon. But if naa, ako nang ipabati isab through Sibya TV. Kay mas nindot nga kamong tanan aware sa preparation nga gihimo, mga kasibya, alang ni sa bagyo nga si Auring. Okay? So anhita sa level pod no of preparedness. Ganyan nagisgot man tag level pod sa nagisgot pod ta sa kaning rainfall warning, unsay meaning atong yellow, orange ug red. So kung rainfall, makasibya, okay pa ning yellow, manageable pa ni, kusog na ang orange, kusog na gid kay emergency na ang POA. Apan sa kining mga alert levels when it comes to preparation, ang ubos sad mga kasibya may nguntag preliminary stage is ang yellow. Muna siyang yellow alert. Preliminary stage of alert. And then, ang musunod, if mo naghihimo nato karon sa Cebu City o buhaton sa Cebu Province, is ang blue alert. Second stage pa na siya of alert level during emergency preparations. Kinahanglan andamo na katong mga equipment, materials o mga personnel alang pod na sa deployment. And ang final stage is ang red alert. Mao na ni nga naa na gyud ang impending danger, naa na gyud ang emerhensiya, mga kasibya. While ang white alert kani pod siya is kanang all clear signal human sa usak alert. So a period of return from red alert pananglitan nibalik na ka sa normal nga level of alert, mga kasibya. So yellow, blue, red. Kung okay na, balik na, all systems go, white, mga kasibya. Alas 10:06 na sa Kabuntagon. Si Ma'am Bibing niingon i-recommend nako tan-aw ang tawag St. Andreas. Na kay makuha nga information panahon sa disaster. Actually, sa gingan ako Ma'am Bibing kana 2012, a day after tomorrow, San Andreas kay kuan jud kanang mao akong sige gitan-aw karon nga kanang may bakasyon namo. Murag ganahan ko mas masabtan pa jud. These are movies na kita na ta kaniadto, I believe ninyo, mga kasibya. But if you review or mo tan-aw mo balik, makita na niyo ang specific nga katong action gid ba nga gihimo gani aron nga matabangan ang kuan taw gani matabangan ang tao mismo or ikaw mismo kung mabutang ka diha sa mao nga sitwasyon. So ang disaster team sa Cebu Province, doon na lang sila indoor din ilang meeting, mga kasibya, and later release lang sila og advisory, and I will show that kung wala naman sa atong tulumanon, update ko, ako magpasalig mo update ko sa ato nga page sa Sibya TV. So padayon lang magtan-aw diha matag karon og unya. Atong takna sa Sibya TV alas 10:08 na sa Kabuntagon. Murag kaya pa na akong malahos. Sabot ra ni ako ang mga co-teachers, kinami training manggod, mga kasibya, in preparation for sa start of class. So maybe ang uban nato nga mga tigpaminaw diha, nagsugod na ba po din yung mga klase? I know ang San Jose, ang UP, I think, January, nagsugod na sad sila balik. So kami sa State University, particularly CTU, is magsugod ang mga klase Lunes.
So kulbaan ko maka-absent ko mga kasibiya pero maninguha jud ta nga naagi hapon ta dinhi sa Sibiya TV. Makabalik naman hinuon ang ato asad nga mga kaubanan. Alas 10:08, murag nihinay akong internet mga kasibiya. Anhi ko sa paghatag og update gihapon sa Pag-asa. Maayo nga from time to time you check their page ug sa Twitter pod mga kasibiya nagsige na og update ang Pag-asa. So nagsige sila update diri sa mga river basin dito sa Luzon, sa Mindanao sad nga areas. An hour ago, nakasinati og pag-uwan light to moderate rains ang pipila ka bahin sa Agusan del Norte, Surigao, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Sultan Kudarat ug South Cotabato mga kasibiya. Epekto ni sa extension sa bagyo nga si Auring. And earlier, mao pati mga lugar nga nakasinati gyud sa pag-uwan. For now, ang tropical cyclone wind signal number 1 giisa pa hangtod karon hangtod 11 pa niha sa Davao Oriental, eastern portion sa Davao de Oro, southeastern portion sa Agusan del Sur, apil na usab ang Davao Oriental, Davao de Oro, Agusan del Sur o southern portion sa Surigao del Sur mga kasibiya. Mao pa ni sila ha ang dunay giisa nga tropical cyclone wind signal but probably do na gyud tay masinati dinhi sa Central Visayas ng mga pag-uwan sa mga mosunod nga takna. Kini magdepende gyud sa pag-irog ni bagyong Auring. Again, atong balikon sa mga karon pa nakapaminaw, close to stationary pa ang iyahang movement mga kasibiya. So hopefully by 11, doon na may latest update. Ang disaster team po, doon na po na sila update. Kaya magbase maguna sila sa forecast po sa Pag-asa mga kasibiya. They can't do their own thing. Kay magdepende man ta sa kung unsay movement, ilabi na ni ining mao nga bagyo mga kasibiya. 11 minutos na humanang alas 10 sa kabuntagon from June Perez Y. Capares, kini si Angie Saniel gihapon sa ang trending karon. So ang trending karon nato is ang bagyong Auring mga kasibiya. Nagisgot na ta sa mga rainfall advisories, sa emergency kits ug mga angay pa nato nga hinumduman. Ning hinapos nga bahin lang sa atong tulumanon kay nanghidlang gid ko ninyo nga mo gawas nako is kuan lang ibutang nato sa atong hunahuna nga ang pagpangandam dili lang sad gyud trabaho sa ato ang mga disaster officers. Dili ta magpaabot nga moabot ang punto nga kun magbaha i-rescue ta mga kasibiya. But before the baha, kita mismo sa tong kaugalingon nakahimo tag pamaagi to make ourselves safe. So alang sa mga kaigsuonan nato, northern, southern or central Cebu man ta, ilabi na gyud by Sunday manggod gihulagoy nga posibleng kining bagyo mo paduol o makaapekto, posibleng maigo dinhi sa northern or central Cebu. Andam-andam na gyud ta sa pag-uwan mga kasibiya. So, mo-follow ta kung unsay mga pahibaw. Like karon, human aning meeting sa mga disaster teams na sila advisory. Unta mo sanong ta, di mo gahi pud atong kay lahi na gyud ang sitwasyon nato karon. May untag baha, tinuoray na gyud nga dunay pagbaha mga kasibiya nga lisod kaayo. It's hard to manage those kinds of disasters. Atong yuta nas nagkahumok na tungod sa industrialization, tungod sa improvement og development nato, mas prone na ni sila sa landslide, mas delikado na ta sa pagdili sa yuta, pagtaas sa level sa tubig nga delikado alang kanatong tanan mga kasibiya. So, gawas sa tong kaugalingon nga pagpanganda motuman sad ta kun unsay mga awhag nato. And karon gi-practice man gyud ni kanunay ang preemptive evacuation especially in those areas na naapektuhan na gyud pag-ayo mga kasibiya. Siguraduhon lang natin luwas atong Pinoy-anan, but also make sure mas luwas ang atong kinabuhi. Mas maayo nang doon na tayo kahibaw aron luwas ang tanan. Salamat kaayo sa pag-uban ninyo nako mga kasibiya ni ining adlaw nga Biyernes ug inyo kong gitugutan ug inyo jud kong giubanan bisan wala si June Perez sa nakalabay nga mga adlaw karong semanaha ug ako ang hulip lang sa niya sa pagkakaron. But next week atangan nato
kung ganiha si President Rody Duterte, ibalik naman, nakauban mang yun ako, marag si Jun Perez, why Caparis ay magbabalik sa susunod na linggo. O ako, naanasab sa trending karon mga kasibya. And paningkamutan gud din ako nga okay ta. Vacant nan for now, kuha ng mga orasa, but I will definitely, of course, give time. Alang kaninyo mo nang mapasalamaton gid ko nga napagyapo yung mga maminaw nato ani mga orasa. It's a privilege for us nga kamo padayong ni suporta sa Sibia TV. Ang ugma magkita-kita sab ka sa ato ang tulumanon nga mohatag ug kasayuran kalabot sa negosyo. Nindot kini makasibya partner na tong USC, University of San Carlos, ug ang Department of Labor Employment nya. Nagsige na sad mig pangita. Oy, ako lang gamiton nga higayon no. Basin ganahan mo nga mo apil sa KNN kapamilya negosyo naman gani kani adto. Unya doon man tay ihatag nga seed capital and training kung kamo mapilian. So pwede na gid mo apil. Paminaw lang mo og mga adlaw 12 to 2 p.m. alang na sa itong paghisgot kalabot sa negosyo. Nya na ami mga kuan jud online classes. Kung maghisgot kag finance, maghisgot kag marketing, last time naghisgot big emotional quotient or emotional intelligence, nindot kay makasibya. Ako mismo makakat-on. Samot na siguro kamo nga naminaw nato diha sa Sibya TV. So, ubani mi ninyo ha, ugmang adlaw. And also mga kasibya, namin pa premyo for atong tulumanon sa magnegosyo tabay. Kay ganan mo muhatag yun ninyo aron mas maganahan mong makat-on kalabot sa pagnegosyo. So, apil mo, paminaw mo na arami mga pangutana nga sayon kaayo and may 200 pesos sa inyong GCash. Very nice. Thank you kaayo mga kasibya. Daghang salamat sa inyong pag-uban nako karong adlaw nga Biyernes, Pebrero 19 tuig 2021. Sangan sa tumakaubanan sa Sibya TV labi na ni June Perez nga way Caparis. Kini si Angie Isaniel ang inyong hulip sa way Caparis kasi June Perez o inyong ka-trending kanunay mga kasibya. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.